Gitigom ni Juan ang mga bayabas. Usa ka adlaw ni ana ang amahan ni Juan nagpadala kaniya sa pagkuha og hinog nga bayabas. Kay daghan sa mga silingan ang misulod ug gusto niya nga hatagan sila og makaon. Miadto si Juan sa mga punuan sa bayabas ug mikaon sa tanang prutas nga iyang makuptan. Ug unya nakahukom siya nga magdula og komedya sa mga bisita sa iyang amahan imbes nga hatagan sila og kumbira sa bayabas. Ang salag sa tambubuan nagbitay duol. Uban sa gamay nga kalisod milampos siya sa pagkuha niini og gibutang kini sa usa ka hugot nga bukag nga iyang gidala alang sa prutas. Midali siya sa pagpauli ug gihatag ang bukag ngadto sa iyang amahan. Ug dayon sa iyang paggawa sa lawak diin naglingkod ang mga bisita iyang gisirhan ang pultahan ug gihigot kini. Sa dihang giablihan sa amahan ni Juan, ang bukag ang mga tambubuan nang lupad ibabaw sa lawak. Ug sa diha nga ang mga tawo nakakaplag sa pultahan, nga sirado sila nakig-away sa paggawa sa mga bintana. Taod-taod giablihan ni Juan ang pultahan, ug sa pagkakita niya sa nanghubag nga mga nawong sa mga tawo, mihilak siya. Unsa ka maayo, adunahan nga mga bayabas nga imong nabatunan, gipatambok kanilang tanan. Gitigom ni Juan ang mga bayabas.